Hello guys! Good afternoon. Grabe kainit sa panahon guys, makakuha na makahilanta na maka heat stroke kay sa padiha no. So mo na camping tagtanan guys. So karon guys kay ako'y ako'y lingaw ba? Wala makikistorya ako sa inyo. Kana bitong kinsa kay nakarelate ana bitong nay kanang nay kasapan ka or nakay kalalis bakalalis nakay kalalis no, tapos pag uli nimo sa inyong balay magbagot-bot dayon ka ang imong gibagot-botan imong kalalis tinga lamang imong nanay imong tatay or imong mga igsuon nga nabagot-bot naman ka tas maayong dayon ka nga sus mura pud bag guwapa mura pud bag kanang skinsa grabe ka bugira grabe ka hamugiro gurgon sa iyo naabot kinabuhi grabe ka paano mga istorya mura sa kinsa mura kalamit dapayon og kuan ana no ana ka no so mulimot pa jud ana ra ba ka anang magbagot-bot patingala mo yun imong ginikanan nga or imong may gusto na kinsa na pa imong kuan imong kalalis mao na kay marites man ka mao na kay ra man ka marites unsa ra masagap sa gawas dili mo ang istorya mao tong yaban pagulit balay na bagot-bot ba after kong bagot-bot no ingon dahil nga mura pud bagwa pa mura pud gwartahan mura pud skinsa mura sa unsa kay mga pangistorya mao na kay di mo kang balay no tagam mao na kay ra man ka marites